哎呦我的妈！ no, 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 no.哎呦我的妈！ Baitong! Sakpan ka ha! Ikaw di pangawat ani akong kalubian di ay! Ngangko dore ka. Imo din ni kelebihan di ay. Ngura man ni guay tagian ni kelebihan na. Iya! Nakining lu kalubihan na! Ako'y tagiya ni! 150 kapunuan yung kita nung gikan din ito tukudong! Kunya, boy tagiya! Ikaw di tagian ni bay. Ani mo koy. Kaya. Oh! Sige bay, may problema bay. Bay, kuhaan ka bay. Pila ka magputong yung gusto. Ay, ako'y tagiya ni! Kaya karon! Nasakpan naman ti ka! Pahay kong butong! Hugi ko dire! Dire! Sige bay. Kuhaan natin ka bay. May problema bay. Ay lang ko papriso bay ha. Kaya papriso! Padali, padali! Kailan may nagkikaon! Bay. Pero na kaya bay. Kahit kay bay. 你别笑。 May problema bay. Ay lang yung tao bay papriso bay. Kaya kaor maganda ko ano. Bay, narabay! Uy, uy, uy! Samang ka, uy! Imo mo kita ka kitso! Sus! Naigo pa ko! Ipapriso kita ka! Bay, sorry kay bay. Naog din, naog din! Matuyo bay. Patang lupi! Sige bay, salamat bay. Ikaw ha? Dugay na kikulong alaw-alaw kung tikuha niya akong lupi! Bay, kanang. Sige, ko kay bay. Uhaw! Uy, kwato! Buka! Kuha niyan! May problema Eh, bay. hindi ka papriso! Hindi ka tuhanag ha? Ika na tikuha niya yung kalubian! Usbaw niya na! Ay, masakpan ka na ko! Di na lagi may labor di mo sunod! Ipapriso pag kita ka! Ubay di ka tuwing ang susuan! Oh, pagdali! Buka! Buka ang sundan mo! Kamatan ka magkasundan! Yan, nagkakong sundan bay. Oh, buka! Bukaon ko! Mga kadaot ni mo! Usap ka ni! Kinahanglan ka ni! Mananghid! Di kay! Sige ka! Kuha na ni ka mananghid! Sayo ay sure kita bay mo hagin gabi bay. Ikaw may naidagiya ni! Nga ibaw man ka nga ako! Plantiro ko! Sama ka! Waka kibaw na na! Ako sa limukoy mo naidagiya ni! Pasensya na kayo bay ha. Oh, dala bay, alis ko. Dapat tubig bay mo ha. No! Sige oh. Kamis no. Kamis kayo. Natin bay. Stilan! Inahanglan yan! Papriso ta ka! Sige, hindi ba lang. Lalagyan mo bay. Buka! Buka na yun! Hindi ka mapriso! Sige, bay. Sama ka! Problema bay. Ano ba? Di na mo saba! Di na kumusta bay oh. Kasi man, lugitot pagin ako ni bay. Lugitot na ako. Lugita! Sige bay. Gahi man eh! Hindi mo kukailag butong goodbye. Saka usap pa na gahi! Gahi! Kita nga saan ni bay. 你别笑。 Grabe sa mga kalak. Patay yung mga ito. Atong aging mga adlaw, pinagani dapit. Napuno ni sa bunga. Namulig ang bunga ni. Ano na? Ang bunga. Bunga siya ang tama po. Tapi bila dikawasan dapit sa iyo, iya juling pabantayan niya ang lubid. Mato pa niya.
ang makawatan diri. Di way giilang nga oras kuno. Adlaw kang magabi eh. Kawat hala kawat. Basta magkakaon ko buto. Uban mangupras ko kuno bisag di ilahan. Tuwad. Kita lang nila ko ang mga kawatan. Hindi na ko wa ko ika-report ni Tino ani. Kung kisa kawat, ako makabayad ani. Makita ang mga kawatan. Patyon yun at ako din 你 papiso. 别笑， Katanggi ato nga kuan. Karod mo. Buwa pas lubi, naglugit-lugit pa lubi. Karod mo. Ay, mula ko. Dali! Dali ba gini mo? Ito na, okay na. Gahi pa kayo mong butong pili. Gahi kayo! Kapag ka lang pili, gahi ka ng humok, humok. Yan! May bata ka, magpiso ka! Madali! Paano sa may mamuha? Hindi mamuha ng butong ngayon, malabay lang kay Gahi! Ang butong doon? Ang butong! Hoy! Karod, panagin mo na kung mabuanga mo. Ha? Kamu rin mo kusip pangawat ang butong rin ay, kalubihan rin ay. Ha? Makuwatan mong ragto. Tanong ya, boss! Sa'yo kawatan doon! Sakatan, usan rin na yung gibuhat eh. Ha? Istaka ko kay Gisoko ko sa tagiya! Kini mo tagiya, boss! Usan tagiya? Kini, tagiya? Tagiya, tagiya! Uy, Ikaw! ikaw, kanay mo na nga ilaronon kayo. Kanay mo na nga ilaronon kayo. Ilag na ka ni, ha? Ilag mo Kaya tika sunod, ako'y kipabantay aning yuta, ani makalubihan. Ang tagiya ni, sino'y Tino? Ha? Kaya mo nagingong tagiya dyan! Tanawa na, ha? Gusto mo sa ilo, ha? Kamong duha, nasakpan ta mo. Basta ang nalupi nito, nahuruta ang bungaw. Kamo mo yung pabayro na to. Ipapriso ta mo kung di nyo rin yung bayaran. Basta mo babayi na kay kaya may nagingong ya! Saka kay siya tagiya! Siya tagiya. Ingo siya tagiya. Kisa may nisaka. Ako! Uapil ka po ka priso. Apil ka po priso. May ugin sa kanya, Ha? Ako na siya gigilan ba? Nga ganang sala. Gigilan mo po ako. Gigilan mo abusar rin, ha? Ha? Karon ka nasakpan ta mo. Kamo mo akong babayron. Ha? Kamo mo ako itugan ni Tino. Kung di mo mubayad karon dayon sa damage aning mga lubi ring nga wagtang, ipapriso ta mo. Ipapriso ta mo. Ha? Ayun na po sigaling ay sigaling. Parehan ang buhok ninyo mo. Kawata na po ba? Ay sigaling. Sa ngano ato ni ipon mo. Sa may ngani mo sa ngani mo gani? Alimukoy. Alimukoy. Dito. Ipapriso ta ka. Singkahoy. Kahoy. Nang alimukoy singkahoy. Nangangkon og beauty. Lubi og yuta ka tiya ha. Mao ning kaso. Ayo na to kasi kan. Ikaw sa pili. Unsay nga mo? Ha, ikaraba ni kat. Boss. Boss. Ngan! Tutong tutok, boss! Totong. Tutok, aplido! Ano mo na iyo? Ano may tagihan ng yuta o balay? Sino ka tugsok di ay? Tino nga tugsok ba? Sonas kong lulo! Ako na rin na nagkawatan! Paselo ako bosan, napilit ka apil pa piso. Di ba magkukong kailaning kalubihan na? Ang lulo-tino rin eh! At least bosan nga nga. Usa di kas tagian ni kalubihan. 你别笑， Sa kay bosan mo ato sa kumo. Kukuha nga ka! Sino ka magipakuha dito sa lobby? Eh, kay tagiya! Unya ako rin ang apuhan! Di ka na ka Ito ko tayo kunin mo pasakta! Agay mo! Agay mo!